Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og corruption. Unsa ano to pagtugkad? Unsa kalawom? Unsa ano to pagsukod? Unsa kalapad? Unsa na to pag-alinaw, unsa ka dako ang problema sa pangurakot sa Pilipinas. Lisod kaayo ang pagdokumento sa tanang pangurakot sa Pilipinas precisely because why resibuhay ang pagpangurakot. Kasagaran under the table ang mga transaksyon. Why kamera, why resibo, why mga testigo. Kaya ito ng participants sa mga transaksyon sa pangurakot, pulos appeal. Either ang nanuborno or ang gisubornuhan. Kung doon na may usa, duha, tulo nga nakakita sa pagpanuborno, doon na sila ibahin. O na di sila mutabi. Or kung nag-whistleblower sila, di sila limpyo. Doon na sila nakuha. Maybe na iba na lang ang ilang kita. Pero karong hapuna, bisan dili takos, ibaw man mo nga, ang mga numero, dili mo ay akong biggest asset. Ang pagkwinta sa mga numero. So mamalihog ko ninyo. Labi na sa mga maayo kayong mukwinta sa mga math majors o sa mga dunay calculators nga tamdan sa pagkakaroon. Bitabangi may kwinta. Unsa kalapad ang pangurakot, unsa kadako ang makawat sa atong buhis sa katawhang Pilipinon. Ang atong budget this year niabot og 5.8 trillion pesos. 5.8 trilyones pesos. Ako nang gi-round off, ang exact amount yun is 5 trillion 768 million pesos. Ang atong budget this year. Aprobado na sa House of Representatives ug sa Senado. Gipirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. In fact, ninata sa ikaduhang buwan sa paggasto na ana maong budget. Timan ina palihog, 5 trillion 768 million pesos. Billion. 768 billion pesos ang atong budget. So ako lang nang gi-round off og 5.2 trillion pesos. Ang best estimate sa corruption sa Pilipinas gihimo sa World Bank. Ang World Bank ni himong pagtuon, komprehensibo nga pagtuon, pila may mawa sa Pilipinas tungod sa pangurakot. Ug mao ni ang best estimate sa tanang mga nagtuon sa problema sa korupsyon sa Pilipinas. Kaya ang World Bank wa may political agenda. In fact, ang World Bank mo itig pautang na to. So ang World Bank kahibaw giunsa nato paggasto ang atong giutang nga kwarta. Ang World Bank makasubay. Gidapat bang kwarta sa gitagad-an nga mga proyekto o mga programa o nasangit ba sa pribado nga mga bulsa. Pila sa atong giutang ang niabot gyud ngadto sa katawhang Pilipinon in terms of basic services, sama sa health services, sama sa edukasyon, sama sa social services, sama sa mga infrastructure projects ug economic opportunities ug pila nasangit sa pribado nga mga panudlanan. Pila nasangit sa mga balhiboon ug kamot. Ang estimate sa World Bank nga 20%. Pila na ni katuig ang nilabay, nabalaka ta nga nidako na ni karon pero mao ni ang estimate sa World Bank 20% sa atong nasudnong budget ang nawa sa pangurakot. Sa ato pa itong balikan itong atong national budget, 5.8 trillion pesos. Pila may 20% sa 5.8 trillion pesos mao na mapildi karon tuiga tungod sa pangurakot. So, dili takos, dinangup ko sa akong Google calculator. Ang 20% sa 5.8 trillion pesos nga budget nato this year, sa ato pa, mao ni ang mawa sa pangurakot karong tuiga, panggunit palihog sa inyong likuranan, moabot og 1.2 trillion pesos. 20% na, 1/5 sa 5.8 is 1.2 trillion pesos.
Ang exact amount mao ni 1,153,600,000,000 pesos. Ang mawa tibok tuig karong 2024 tungod sa corruption. Na abstract kaay ni mao mga numero pero palihog, palandungi, hinuktuki, palugdanga. Kini mo ang figure. Karong tuiga, kawaton ang 1.2 trillion pesos gikan sa itong nasudnong panudlanan. Si Engineer Antonio Sanchez, Tony Sanchez, ang atong kanis Cebu City Engineer, nihatad akong kwintada pipila ka buwan ang nilabay aron pag-quantify sa gidakon sa pangurakot din sa ato. Hinaot si Engineer Sanchez makahatag nato og dugang kwintada pag-concretize ini. Ma-concretize ni nato pinagi sa pagsusi pila ni ka kilometro nga daan. Pila ni ka taytayan. Pila ni ka public schools. Pila ka mga ospital ang matukod ining kantidara. 1.2 trillion pesos nga kawaton karong tuiga. Haskan dako. So akong usbon, ang mawa karong tuiga 1 trillion 153 billion 600 million. So ako nang gi-round off og 1.2 trillion pesos sa mawa karong tuiga. Posibleng mas dako pa ang aktual nga kawat kay pila na sa ni katuig ang bana-bana sa World Bank. Wa na sila bag-o nga pagtuon, wa na sila bag-o figures nga giluwatan sa ilang estimate. Pila nawa sa corruption dinhi sa Pilipinas. So, let that figure sink in. Ako sang gikwenta kung karong tuiga mawad ang tag 1.2 trillion pesos, pila may mawa nato kada adlaw. Karong tuiga leap year man, dunay 366 days ang 2024. So 1.2 trillion divided by 366, muhatag nato ang atong daily loss. Ang mawa nato kada adlaw tungod sa pangurakot. Nanggunit na ba mo sa inyong lingkuranan? Mabot og 3 billion 151 million 912,568 pesos and 31 centavos. Muna isa ka amount. So ako lang gi-round off to 3.2 billion. Mawad ang tag 3.2 bilyones pesos kada adlaw sa 366 ka adlaw karong tuiga 2024 tungod sa pangurakot. Grabe ha. Ya tungod sa kadakuan ng kandidara, ako pag yung gi-compute ang hourly loss, pilay maalkansi nato kada oras. So kung maalkansi ta og 3.2 billion a day karong tuiga, maalkansi ta kada oras og mag-seatbelt na ang tiyeta, no? Para lisod kayo isip, no? Mahug ta sa itong kuranan sip. Kada oras, dunay kawaton nga 131,329,690 pesos and 35 centavos. Akong usbon, exact amount gid ni sa kuha pa nato i-round off nga figures. Ang hourly loss nato tungod sa corruption, 131,329,690 pesos and 35 centavos. Ang latest estimate ako nakuha sa ombudsman atol pa sa administrasyon ni anhing presidente Noynoy Aquino, I think 2014 nga estimate, mawad ang tag 100 million pesos a day sa corruption. Mao to estimate sa ombudsman adtong tuiga. Ang estimate sa World Bank mas dako. Mawad ang tag 131 million pesos a day. An hour. Grabe ha. 131 million pesos an hour. Ang mawa. Ang kada classroom sa latest namong project sa ABS-CBN, sa diyang nanghatag mi ang mga classroom sa mga Yolanda affected areas. In fact, nagbarog ang atong school building diha sa lungsod sa Bourbon, sa amihan ng Subo. Usana sa atong mga natukod pagkahuman sa Yolanda. Ihatagan mi sa Departamento sa Edukasyon og estimate nga 1.8 million to 2 million per classroom
2 million. Buta na to 2 million kada classroom. Pila ka classroom ang matukod kundi pa ni makawat ang 131 million an hour. 65 classrooms ang matukod. Imagine, kada oras makatukod unta tag 65 ka classrooms sa tanang bahin sa Pilipinas. Kundi pakawaton ng kwarta. So abstract man ang figures, i-translate palihog ninyo sa aktual nga mga proyekto, sa aktual nga mga panginahanglan sa katawhan nga mahatag. 131 million an hour ang mawa sa pangurakot. Pila na ka mga kabus nga pamilya ang mahatagan og ayuda. Kung ang kada pamilya hatagan og pila 100, imagine kung hatagan ang usa ka pamilya og tag 1 million kada usa, 131,000 ka pamilya ang mahatagan og ayuda kada oras. Pertindaghan, pertindagkuha ining kwartaha. So i-parking sana nato ang atong daily loss sa corruption is 3.2 billion pesos. Dapito na ko inyong atensyon adtong figure sa mga ato nakuha gikan sa Senado. Kay ang Senate of the Republic of the Philippines nihimog bana-bana pila may atong kitaon kada adlaw, pila may atong gastuhon kada adlaw, ug pila may atong kilang utangon kada adlaw aron makasustener sa atong gastuhan. Matud ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara, ang Pilipinas, koleksyon sa BIR, customs, o ubang mga ahensya, tax collection agencies sa gobyerno, mukulikta og 10 bilyones pesos kada adlaw. 10 billion pesos a day ang koleksyon kada adlaw. Ang atong gasto, 14 billion pesos a day. 14 bilyones pesos. Sa ato pa kada adlaw, kuwangan ta og 4 ka bilyon ka pesos. So ningon siyang gara, mao na atong utangon. Kada adlaw mangutang tag 4 billion pesos aron ikasustener sa atong gasto nga 14 billion pesos. Kaya ang atong kita 10 billion pesos ra. Muutang ta og 4 billion pesos a day. Pila to'y mawa sa corruption a day? 3.2 billion. 3.2 billion. So ito mahimong di na ta mangutang. Kunwa na'y kawat. Kunwa na'y corruption. Of course, mura tayong nangayo og buwan, og bituon. Mangandoy tang mawa ang corruption. Pero ang akong tuyo karong hapon, mao ang pag-illustrate lang unsa kadako sa atong pildi sa pangurakot. O kung sa kadako sa atong kaayuhan nga makuha kung atong mabadlong ang pangurakot. Daghang ni suway, ang uban gani intaw nangamatay sa kausa pagbadlong sa pangurakot. Ang uban nabalhog karon sa prisuhan kay ang mga whistleblowers mao naman hinuoy unay sa mga kawatan, mao naman hinuoy pangtanggong. Pero napakyas ang tanan nga mga pagsuway pagbatok sa pangurakot. Pila na ka-administrasyon ang nagpuli-puli ug duma sa atong nasod. Ang tanang administrasyon matag usa nila ni auhag, ni saad, ni pasalig nga badlungon ang pangurakot. Minusan kundi manhingpit nga papason ang pagpangawat sa burokrasya, pero napakyas sila. Og atol sa pipila ka administrasyon nisamot ang pagpangawat. Nisamot pag-aing pangawat atol sa administrasyon sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. In fact, nabangkarota ang atong nasudnong ekonomiya tungkol sa grabe niyang pangutang, tungkol sa grabe niyang pangurakot. Ang estimate karon sa Guinness Book of World Records, ang kawat ni Marcos niabot og 30 billion US dollars sa kinatibuk-an siyang diktadura. Pagpuli ni Cory na limpyo og jutay ang administrasyon, pagpuli ni Ramos arang-arang ang dagan sa tong ekonomiya, pagpuli ni Erap balik ta og lugapak sa grabing pangurakot. In fact, nakonbikto og kasong plunder si kanhi presidente Joseph Estrada, pardon lang na siya sa nisulod niya sa Malacañang na si kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo. Si Erap nilungtad lang og 3 ka tuig sa iyang
administrasyon. Si Arroyo mo nakakuha sa second half sa termino ni ERAP, nakatikas pag yung laing unom katuig, batok sa namatay nga si Fernando Poe Jr. tungod sa Hello Garcia scandal, siyam katuig si Arroyo ni samot kalubong sa pangurakot ang Pilipinas. Haskang grabihas pangurakot sa Pilipinas. Atul sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. In fact, siyam katuig si Arroyo, siyang administrasyon. Ang nipuli niya nga si Noynoy Aquino unong katuig ra. Kay si Arroyo from 2001 to 2010. 9 years. Si Noynoy 2010 to 2016. Ulihan siyang Duterte sa 2016. 6 years si Noynoy. Ang nagasto ni Noynoy sa mga infrastructure projects siyang unom katuig, niabot og kapin usak ka trilyon ka pesos. Ang iyang igasto sa infrastructure project. Si Gloria Arroyo, sa 9 years niya siyang administrasyon, niya nagpatuos to si Arroyo nga kampiyon sa infrastruktura, kay daghan kay siya gitukod nga mga daan, daghan siya gitukod nga mga pantalan, katong iyang nautical highway, nagipasugdahan siyang administrasyon. Pero si Arroyo, waray 1/4. Ang iyang accomplishment, wara kabutong 1/4 sa accomplishment ni Noynoy Aquino. Ngayon sa paglupig sa unom katuig ni Noynoy sa siyam katuig ni Arroyo. Kaya atol sa panahong Noynoy Aquino, malambuon kayong ekonomiya, nakapatuyang ang atong gobyerno pagtukod og mga higante nga mga infrastructure projects. In fact, pipila sa mga higanteng proyekto sa panahon ni Noynoy, diri na mainaugurahi sa administrasyon, nakapanunod ang administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mas nakita pa ang mga proyekto ni Noynoy kaysa build projects ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So sa panahon ni Noynoy ni-improve ang atong ekonomiya, waos ba? Ang atong 1987 Constitution, pagpuling Duterte, dihata mo lugapak og samot. Tungod sa pandemya, nihiyos ang atong ekonomiya. Kitay labing dakog hiyos sa ekonomiya sa tibuok kalibutan kay mismanage ang atong pandemya. Og dito ta nakautang og parte dakuha sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Karon ni puli ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., anak sa diktador, ang makalilisa nga timaan mao mas palautang pa siya kay ni Duterte. Si Duterte dunay rason nganong nakautang og dako tungod sa pandemya. Namalita og binilyon ka dolyar nga balor sa mga bakuna batok sa pandemya, namalita og mga test kits, namalita og mga kahimanan pag salbar sa atong katawhan gikan sa COVID-19. Si Marcos unsa may iyang rason nganong mas palautang man siya kay ni Duterte. Napapaspas ang pagpangutang ni Marcos kay ni Duterte. In fact, nalabuan ng Marcos ang kinatibuk ang pangutang ni Noynoy in 6 years. Nalabuan ng Marcos in just 1.5 years sa pagpangutang siyang administrasyon. Good luck na itong tanan unsay atong dangatan. Nadasig ko paghisgot ining problema sa pangurakot tungod sa daghan kaayo bang mga pasangil, daghan kaayo nga mga tiyabaw, daghan kaayo nga mga pagmahay, daghan kaayo nga mga kabalaka nga gipadayag unsay dangatan ining nasura kung magpadayon ang pangurakot. Ug ako lang gibutangan og figures unsa kadako ang pangurakot ug hinaot akong isalig sa inyong kaligdong, akong isalig sa inyong katakos, akong isalig sa inyong kinaadman. I'm sure dunay mga engineers, dunay mga accountants, dunay mga negosyante nga nagtan-aw karong hapuna palihog kamoy quantify sa corruption sa Pilipinas. Sigon sa World Bank, mawad ang tag 1.2 trillion pesos this year. 20% sa 5.8 trillion pesos nga nasudnong budget para karong tuiga. Ug akong konsulta ang Google calculator, mawad ang tag 3.2 billion pesos a day tungod sa pangurakot. Kung masalbar nato ng 3.2 billion, mahimong di na ta mangutang og 4 billion pesos a day para sa atong gastuhan. Kaya kanang gastuhan nato nga 14 billion, nagpasabot na nga 3.2 billion ana ang gikawat. So kung way kawat nga 3.2 billion, ang atong kita nga 10 billion, posibleng igo na sa itong inadlaw nga mga panginahanglan, sa itong inadlaw nga gastuhan.
Dili makaingon mo, palabi naman sa naliw, 1.2 trillion ang makawat karon tuiga, 3.2 billion ang makawat kada adlaw. Pila to ang kada oras sa mga kawat? 131 million. 131 million pesos an hour ang makawat. So pag paminaw ninyo yung programa, pag human ninyo paminaw sa atong programa, nakawatan na taog kapin 100 million pesos sa atong panudlanan. Imagine, kining kawata ang kinatibuk aning kawat sa kinatibuk ang burokrasya sa gobyerno. Why breakdown? Wa may breakdown gihatag ang World Bank, pero kawat ni sa Bureau of Customs. Imagine, pila ka bilyon ka pesos ang kawat sa customs. Tibok tuig. Pila ka milyon ka pesos kada adlaw. Apil ang kawat ini sa Bureau of Internal Revenue, BIR. Apil ang kawat ini sa Land Transportation Office. Apil ang kawat ini sa PAGCOR, Philippine Amusement and Gaming Corporation. Apil sa kawat ini ang sa Philippine Charity Sweepstakes Office na loan better mo kanunay makadaog sa minilyon ka pesos na bola sa ilang mga jackpot prizes sa loto. So hilabihan kadako sa pildi sa atong nasod. Wa pa nato mahisguti ang kawat sa mga local government units. Apil ini ang kawat sa mga local government units. Kada perma dunay bayad. Bureau of Fire Protection, dili mo hatag og fire clearance kung dili ka mo palit og fire extinguisher gikan nila. Yang fire extinguisher nga ibaligya, gipatungan na sa mga dealers kay dunay porsyento ana. At least 10% adto sa mga bumbero. Daghan nakabati sa atong kwintada kaninang buntag sa atong baruganan. Mahitungod sa paak sa mga kongresista sa ilang mga proyekto. Diha tay gi-example nga 3 billion pesos ang balor sa mga proyekto sa usa ka distrito dinhi sa ato sa Subo. Nya ang kongresista ana may buot, ana mao proyekto. So doon na siya cut, posibleng doon na siya cut anang 3 billion pesos. Ingon sila, murag dako ra to ang ato ko ng estimate nga 20% or 30% na komisyon. Kay kung tinuod na kuno na kanang 30% grabe na kinawatay. Kay usas na nawag nako kanhi opisyal sa gobyerno. Ako lang inon, kanhi opisyal sa ahensya sa gobyerno nga nahilambigit sa mga infrastructure projects. Ato lang ako nun, kanhi opisyal sa Department of Public Works and Highways. Dako na siya granggo sa DPWH sa iyang panahon. Ingon siya, sa iyang panahon, and we are talking about the 80s. Mao may pagsugod na ko pagka-reporter. O niya, naka-cover pa man ko niya. Sa diyang dako siyang opisyal sa Department of Public Works and Highways. Sa dekada 80, ingon siya, ang mga kongresista sa una mo kuha lang og 12%, 12% sa project cost or 10% sa project cost. Sakto na kuno na. So batan 10 milyones pesos ang proyekto, usa ka milyon ang ila. Sakto na na. Niadto. Dako na nakawat sa una. Ang uban ko no mohangyo og 12%. Kay labi nagduol ng eleksyon para vote buying. So ilang tugutan og 12%. Naadyo ko na mohangyo og 15%, na mohangyo og 20%, ila na ko ng balibaran. Kana ko makabalibad ang Department of Public Works and Highways. Kay kung isa ko nung tarungon og balibad, malagpot man sa kay nagaugma. Kaya mga politiko, dako magkitingog dito sa taas. Mo reklamo nga to sa Presidente, Mr. President, Regional Director dito sa DPWH, so mo tuo. Alabay din ka, ug lain rehiyon. Labi na kung dependent ang presidente hapit ng eleksyon sa mga boto nga makuha anang maong distrito o anang maong syudad o anang maong probinsya o anang maong lungsod. So mamiligro ang mga opisyal sa DPWH kundi sila mutuo. Unang tarungon sa nila og explicar. So kung gikan sa 10% sa iyang panahon in the 80s, karon 30% na ingon siya sus dakuha. Dakuha na sa pildi sa mga proyekto. Dako na kay glayat. Kaya ito kuno kanang 15%, 20%, iskandaluso na. Mura magdili iskandalo nga pagkakuha og 10% ang mga kurisista sa project ko sa una. So kung tinuod ni nga niabot na og
30% ang komisyon sa mga kongresista. Ingon siya, haskang dako na spilde. Pero para niya dako ra na. Ug dili na mao. Di na makiangayon nga 70% ng las proyekto ang magasto. Kaya ang 30% gibulsa na. Doon na sa ilaing negosyante nga ni tawag na ko human sa itong programa ganina puntag. Kung mo ni usas nakaaghat na ko, iskut na katag corruption. Aron lang pag-quantify ba, aron paghatag ba lang natong ideya unsa kadako ang atong kwartang nakapildi sa corruption. Kining maong negosyante, inhinyero ni siya. So diha siya construction company sa una. Sa batanon pa siya nga inhinyero, doon siya kontraktor siya. Unya, ug bag-o pa kang kontraktor, makakuha kag proyekto sa gobyerno, sakto na ka. Sakto na ka og kita. Dugay lang makobra pero doon nagikwarta ang proyekto sa gobyerno. So idealistic pa man kuno siya gamay. Kaya di pa man kay siya hamtong, di pa sa kay dako ang ilang panginahanglan sa ilang pamilya, gagbay pa iya mga bata. Di saad kuno siya suoyen kuno ni tinarong gyud ang pagpatuman og kontrata sa gobyerno. So pag subasta pa lang daan sa proyekto, giingna na siya sa ang kauban nga mga kontraktor. Ug matud niya kini tinuod pa ni hantod karon Leo. Pero kini mga batanon pa man ni. So mga dekada 80, dekada 90 sab ni kining istoryaha. So apil kuno siya subasta. Giingnan kuno siya nga naalang kuno taga DPWH man ni duol niya. Sir, kamong tanang bidders kuno sir mag-meeting. Mga pilang kuno mo sir. Kaasa man. Diya ra sa kuan sir duol sa atong opisina. Naman kuno kapihan ato labo dito pangapi. Sagaran gani kuno adto mismo sa opisina sa Department of Public Works and Highways mong meeting ang mga kontraktor. So, padayag magkag-interes sa pag-apil sa bidding, palit ka og bidding documents. So, ibutang nato 5 mo ka kontraktor nga interesado sa usa ka proyekto. Ang 5 kuno ka kontraktor mag-meeting. Unya preside ana ang taga DPWH. May kuno DPWH. Sige, aron dali ra atong bidding, pagsabot mo kinsa may padag-on sa bidding. So pananglitan ang project cost is 300 million. Pagsabot mo kinsay lowest bidder. Aron dili na problema, wa nay protesta, wa nay kiha. So pagsabot-sabot kuno sila, sige ako mo bid kog 290 million. Ako mo bid kog 292 million. Ako mo bid kog 293 million. Kini atong padag-on pabido natong 289 million. Pero ang sabot ko na naa sila'y 6% nga SOP. Mao kung termino sa una, ha? Muton sa termino karon. Sulti ni sa usa ka kontraktor. Na akong kaila. Doon ako ng SOP nga 6%. Kana ko ng SOP nga 6%, kung ikay mo daog, katong 289 million nga bid, mo imo daog, mukuha kag 6% anang imong project cost, imong ihatag ato mga 5 aw katong 4 ka bidders nga nagpapildi. Katong nakigsabot nimo nga ikay mo mahimong lowest bidder, ibahin nimo dito ang 6% sa project cost. So daghan kanong mga kontraktor, magsigilag bid bisag wa sila equipment, wa sila mga tao, wa sila katakos pagpatuma mga proyekto, kay mabuhi naman sila sa 6% nga SOP para sa mga losing bidders. Magubot lang kuno ang proyekto o mapahigayon na lang yun ang tinuon nga bidding kundi magkasabot ang mga kontraktor. Kung insistir ang mga kontraktor nga sila'y lowest bidder, amao na doon ang tinuon nga bidding mapahigayon pero inigdaog ikiha pangitaag sayop katong winning bidder aron nga dili mahinayon pagtrabaho. Ug mao nay rason kanang kinihaay diha sa may proyekto diha sa Marcelo Fernan Bridge. Kay kabantay mo pila ka buwan, pila na katuig ng proyekto ha. Nahasol kayo, abog kayo nag-agi na to karon na arang-arang na. Proyekto na ni kanhi Kongresista Luigi Quisumbing. Amot karon bago nakakita ko ni Kongresista Luigi Quisumbing murag active na sa social media. Amot doon na ba siya plano sa politika para sa 2025 elections. Kay katapusan niya ang apil, gipildi man siya pagkamayor ni Jonas Cortez sa siyudad sa Mandaue. Doon mga higala si kanhi Kongresista Luigi Quisumbing akong ipangutana, unsay daganan ni
Luigi Kisumbing kung mo balik siya sa politika. Ingon siya, nagplano siya liyo magmayor. Okay. Konektado man siyang Marcos. Kuan ba ni? Parente ba ni Romualdez ba ang mama ni Luigi Kisumbing. So, doon na sila direktang connect sa Malacañang. Yung kini Conos Cortez, di bang kaya ni Suod sa Malacañang. So, posible ko nang malutsan. Pero, nasa uban akong nahistorya ni Ingon, kung paminahon silang Luigi, ila ko nang isugyot, dagan o Kongres. Kay si Jonas kuno lisod kay Pucanon. Maybe makabano siya Jonas kung mapupos na ang tutok katuig na termino ni Jonas kung siya yung ibilin, yung parente, sayon ng pildihon. Kay sa Jonas yun. Lisod kuno kay Jonas nga pildihon. Mutan ako sa taga Mandawi, anong lisod man pildihon si Mayo Jonas Cortez? Ingasyos, di ka katuol yun sa rason sa katiguangan. Ngano mag-Jonas sila? Kay si Jonas kuno parihag yung naong siyang papa. Unya karon kuno ang katiguangan sa Mandawi, grateful kaayo sa papa ni Jonas. Kadto si Boy Cortez. Kay mao mo to'y nakahimong syudad sa Mandawi. Kining charter sa syudad sa Mandawi nga unique kaayo. Hinimo ni Anhing Mayor Demetrio Boy Cortez, ang amahan ni Jonas. Ug ko sa iya sinaligan paghimo ini mao charter, mao ang usas labing bantugang abogado sa Mandawi, si Attorney Matoy Seno. Mao ra kun ni charter sa tanang mga syudad nga makabotar sila sa probinsya, pero ang ilang ordinansa sa Mandawi City dili subject sa review sa probinsya sa Subo. So actually, ang Mandawi City has the best of both worlds. As Cebu City, di man siya under sa Cebu Provincial Government, dili ma-review ang mga ordinansa sa Cebu City. Pero di siya kabotar sa Cebu Province. Pero ang Mandawi, dili ma-review ang iyang mga ordinansa, makabarog siya siyang kaugalingon, pero makabotar siya pagka-gobernador sa mga board members. In fact, doon ay board members nga naglingkod diya sa Cebu Provincial Board representing Mandawi City. So, mo na kangilingig. O ang katiguangan ko no makakita Jonas Murad yung naong sa iyang papa. Murad yung naong ni Boy Cortez. Mao na nga. Usa ko sa rason. Bahala na unsay mga pasangil batok ni Jonas nga daog ginas Jonas diya pagkamayor. So wag ko na naganan si Luigi Kisumbing. But balik ta sa istorya ni Luigi Kisumbing. Na-interview na ako si Luigi Kisumbing. Abli pandiway AB adto. Pag-interview in fact nako ni Luigi Kisumbing, pasayloa lang ko resista Kisumbing. Ako lang ning isgutan. Na problema mig unsay lingkuranan kay dako pa kay si Luigi Kisumbing adto. Unsay lingkuranan kay among lingkuranan sa DYAB mga monoblock chairs naman. So pag abot siyang advance party, among ipangutana, sir, dili ni mahugmak among lingkuranan. So iyang gisukod-sukod man siya, lingkod man ni. Idoble lang, kidoble namo ang lingkuranan ni Mayor Luigi Kisumbing. Kongresista siya dito Higayonas. Ingon si Kongresista Luigi Kisumbing, iyan ang proyekto kanang 3-level nga agianan diha sa Marcelo Fernandez Bridge. Nindot kayo ang plano ana. Doon na siya tunnel. Ya i-expand pa gyud na ang daan sa kanang highway Silby connecting to the Marcelo Fernandez Bridge. Ya doon na pag na siya flyover. So tulo ka level ang mao kuno nay kanang intersection sa Marcelo UN Avenue mao man angan sa daan padung sa Marcelo Fernandez Bridge. Kanang iyang intersection sa Cortez ba na? BM Cortez ba na? Pasidungog sa amahan ni Jonas kanadana kanang sa may maayo bitaw hospital kanadana kanang intersection mao nay maka-benefit ini maong proyekto. Pero ang ako nahibaw-an nga ang kontraktor nga nakadaog ana sabot-sabuton unta ang bidding. Nya wa man kuno makasabtanay ang mga kontraktor. So napahigayon yun ang tinuod nga bidding. Ang nakadaog nga bidder initan sa mga napildi, gikiha, antod karon wa gid patuman ang proyekto. Nya murag ang sibi nagsuka man mar. Nagsuka man si CB. What's happening, Linggar? Sa lua. Dunay kakulian si CB siya panglawas. So may gikaon na ni Mar? Awa ni mo kaon no? Wa. Mo di gigutom di kasi pakan Amar. Laway na sir. Tugang murag laway ra gisuka. Kaon si pakan Amar. Tanawa. Kadaghang gipanggutom tungod aning corruption. So, wa man masabot ang bidding, tinuod yun ang bidding, nagipahigayon. Ang nidaog sa bidding, gikiha sa mga nangapildi. Nakitaan sila og buslot, doon ay mga dokumentong gisumiter nga fake, ama na perting kasuharon.
So, wa may tsura. Kanawang proyekto. So, matod ini mga kontraktor, mao na usa sa mga modus nga sabot-saboton ang bidding. Yung may dagan na ang gobyerno kay although dito ipahigayon ang meeting sa mga kontraktor sa DPWH or sa kapihan dool sa DPWH, pero ang gobyerno wag mahimo na technically. Kay doon naman bidding, tinuod nga bidding nga nahitabo. Pero nagsabot ang mga bidders na dili sila magpuhalay para nga ang maximum nga amount mo ila makuha. Kung kasagaran ko noron, tanawa ra gud ninyo mga resulta sa mga bidding, untop-untop. Pananglitan ang namanay price nga itakda ang gobyerno. Mao ni maximum nga presyo ining proyekto ha. Why mo labaw ini? So, lowest bidder man ang kinanglan, magpaubsanay mo. Pero, kay sinabutan naman ang bidding, untop-untopo nila. Pananglitan, 100 million pesos ang balo sa proyekto. At doon ay mo bid og 99 million. Doon ay mo bid og 98.5 million. Para pukon yun ang ginansya ba? Kuhaon yun ang kinatibukan nga budget sa gobyerno. Gusto ba ito nag-anan? So, giingnan ko na siya na sabot lang tabay. Yan na kay mapiskan ka ng 6% nga SOP kung dili ka makadaog sa bidding. Pag upaman ka, sakay-sakay lang sa dinhi. Yeah. Gusto ba siya magtinarong? Siya ba'y magtinarong lang gubay? Kay first na akong government project, siya niya na ka magtinarong kung kamauna ka. Mao pa may pagsugod ni mo. Tun ilang una ni. Patuod man. Dili siya ba'y nakadaog. Kaya man siya capability. Daog na. Kadto nang ilang kikasabutan nga lowest bidder, mao nakadaog. Iska na sila sa SOP. Unya, ang lowest bidder, wa may ekipo. Gihatagan na siya notice sa award, wa man siya ekipo. So, gisab-contract na sa niya sa laing kontraktor. Nga doon na ekipo. Unya, kaniadto sa panahon ko nung Noynoy, stricto man kaayo ng inspeksyon sa mga proyekto. Pagpalit lang kuno silang daghang sticker, wa sila heavy equipment, mag-abang sila equipment sa laing kontraktor, butangan na sa ila sticker. Muna, kana ko ng mga sticker sa, tanawar ko ng mga sticker sa mga heavy equipment, sa mga kontraktor, magkahiwi gano'n ng sticker, klaro nang gihaplas na di, gihaklap na ng mga sticker dili ginaila. Ay din, inabangan na nila gikan sa mga kontraktor nga dunay katakos sa pagpatuman sa mga proyekto. Ingon, anak ka, grabe. So, diha palang daan sa bidding pala nang giluto na. Dili kinahanglan nga DPWH man muluto sa bidding, ang mga kontraktor mismo would agree among themselves kinsay padag-on, kinsay magpapildi. Magsinaaray nila nga, ako ganin mo daog, ikay ako subcontractor, ikay supply na kong labor. Mudaogan iko, ikay supply na kong equipment. Mudaogan iko, ikay supply na kong aggregates. Mudaogan iko, ikay supply na kong construction materials. Ing anao nila, bahin-bahino nila. Para sa sunod nga bidding, magsabot na sila, why mapilde, why mo daog? Daog silang tanan. Sus, kausa, pagsunod nga bidding, tinuod na siyang bidding, wala na siya. Magpahilad na tilanat silang na meeting, wag siya mo tunga sa mga meeting pagluto. Pag actual bidding na kuno, laing kitinanaw, anong bang kontraktor niya, siya ni daog. Gipaubsam niya pag, gikwintam niya pag-ayo, nga magkaginansya pa siya, siya ni daog. Pagsugod na niya sa proyekto, wa man siya muhatag og 6% sa SOP sa mga napildi ng mga kontraktor. Pagpatuban ko sa proyekto, pagkuha niya permiso gikan sa mayor, sangit na. Giingnan siya, no? Piski sa ang local government unit, kadako atong imong nadaog nga proyekto, di ka mo pisik, way perma. Sus, wa jud ko na siya muhatag, wa jud permahin. Ang iyang kikinahanglan ka mga permiso gikan sa mga local government units, una ka diya magkabugkal o mga yuta pagsugod sa imong proyekto. Road right of way acquisition, kailangan tabang sa local government unit, mutabang explicar dito sa mga landowners. Facilitate dito nga makikita ka sa mga landowners, sa mga mulupyo, labi na daghang kabalayan bang maapektuhan sa proyekto. So kada lakan ko no sa pagpatuman sa proyekto, pangayuan ka, mugasto ka. So,
nakagasto na kuno siya, hatag na siya sa mayor, hatag na siya sa ubang mga government agencies. Gipangayuan pag yun siya sa kongresista. Kabayan to distrito sa kongresista. Gipangayuan siya og 10%. No, 12% ang gipangayo niya. Iyang kwenta-kwenta kung matag siya sa kongresista og 12%. Unya ang taga DPWH kanang muandam ba sa mga dokumento sa notice of award ug tanan aron nga makasugod na kag trabaho nangayo og 2%. So 12%, 2%, 14% ang gipangayo. Niya siya aron siya makabawi ang iyang nahibaw-an kinahanglan siya ROI nga at least 8%, 8% ang iyang ginansya sa proyekto. So iyang kwenta-kwenta 12% sa kongresista, 2% sa DPWH, 8% ang iya, 20% na. Muhatag pa siya sa mga mayor, muhatag pa siya sa mga ubang government agencies. Unsa naman lang iyang gastuhon sa iyang proyekto. Mauwaw siya, iyang ngan, mo'y nabutang diya billboard nga mo'y kontraktor, unya substandard ang iyang proyekto, kay maura may maabot sa budget nga nahibilin. Sus, unsa iyang gihimo? Nangita no siya kaila sa kongresista, kaya ang kongresista religyoso man. Sus, timing ko no na sila pari, na sila nagpa-eskwela, nasuod kay sa kongresista. Hangyo siya, Pader, tabangi ko, Pader. O gipangayo ni Sir, pwede ba, Pader? Minusan lang. Inga siya, Pader, mao ni akong first project. Kunya, gusto ko bang tinarong, Pader ba? Pero mangayo mong siya. Mahimo ba, Father, from 12 minusan to 8% lang ang iya? So, ingon na pare, ayaw lang ato ba nga kay mainsulto na ako lay bahala na mo istorya. Hamtong naman ang pare. Kaparihang edad sa iyang amahan kay ilang mga apuhan man nagpa-eskwela. So, giduol ko na sa pare. Ang feedback yung nadawat ni ingon ko no ang kongresista, sige 10% na lang. So, if it's 12%, 10% na lang ipangayo sa kongresista. 2% ang giwinos. Huwag gituman na ang iyang gipangayo nga 8%. Unya, ang 2% na ingon ang taga-DPL is non-negotiable. Ang 2% kilang bayran yun na di gani, di mong gawas ang notice to proceed or ang notice award, ang award notice sa proyekto. Maproblema siya. Mabalik ang kwarta sa National Treasury, dili magkagawa sa kwarta. Hatag siya sa Department of Public Works and Highways. So, ingon ana. Kaniadto pa niya, amot pila na karon. Mga kontraktor nga naminaw karon, edukar ko no, di lang mo namo nganlan, hatagi lang mi unsay updated figures ini binahinay sa mga proyekto diha sa Department of Public Works and Highways. Kini sa DPWH lang ni. Ang mga kongresista, dunay proyekto sa DepEd. Kana mga public school buildings, nasa sila mga giparking diha pundo, doon na sa sila komisyon. Og in fact, og maro ang kongresista, siya magbuot kinsay kontraktor. Mahimo niyang diktahan ang DPWH mao ning kontraktura padag-an ninyo ha. Kay mao ni akong kaila, mao na ko pinangga. Napad yung mga kongresista nga sila mismo ang kontraktor. Dili ilangan sa kompanya, pero kahibaw kang kanamong kompanya gipanag-iya na sa kongresista, gibutang laglaingan. Ang buhatos mga kongresista mao ni. Pagkisabot sila sa mga kontraktor, o sige, apil mo sa bidding, pero igdaog ninyo, akong kompanya mo yung trabaho, ha? Ako'y supply sa materials, ha? Ako'y mo supply sa labor, ha? Ako'y mo supply sa heavy equipment, ha? Kaya naman ko'y construction company. So, igdaog na, ang kontraktor, ginamit ang iyang pagdaog sa bidding, sa record sa DPWH, katong kontraktor nga nidaog mo ay naghimo sa bidding. Pero ang aktual nga nagtrabaho, ang kompanya sa kongresista. So, bayaran ng niyang kontraktor, di laragoy bayad sa kontraktor, wa matuhago ang kontraktor, igo naman siya nakadaog sa bidding, wa man siya laway ra may iyapuhunan, bayaran tong kontraktor, ang aktual nga magtrabaho, ang kongresista na. So, siya na magbuot. Pila rin gastuhon sa proyekto, pila iyang i-kickback, pila iyang ibulsa. Pilo ang kita sa mga politiko na kamaong mo maniubra sa mga proyekto. Dili ta mahuman sa atong programa karong hapon kung plus dili ko kamao wa ko magkupot sa tanang detalye, di ko suhito sa tanang transaksyon, pero
ingon ini kagilad ang sitwasyon sa paggasto sa atong buhis sa katawhang Pilipino. Ang pangutana, kung sa itong mahimo, isip gagmay nga mga mulupyo, isip ordinaryo nga mga magbubuhis, pagbadlong ini. Sa atong kagamay, di ba ta inutil? Di ba ta kutob ra sa istorya karong hapon o way mahitabo? Kutob lang ta sa pangindahay? Kutob lang ta sa paglaom na dunay makakurihir ani one day ini maong sistema. Lisod kaayo. Akong ipangutana tong kontraktor na akong kikahinabi, akong ipangutana tong kanhi opisyal sa Department of Public Works and Highways unsay kinahanglan himuon ang ila gyud sulti. Di sila kahibaw asa ta magsugod. Kay hapit tanang ang sa burokrasya nasudlan. Ining grabe nga pangurakot. Anak ka magsugod sa DPWH, ang DPWH ang dadabunal naman sa mga kongresista. Ang mga kongresista di sa matandog kay hadlok sa kay presidente nila. Kay sila may magdaog boto sa mga distrito, sa mga lungsod, sa mga syudad. Kasagaras mga kongresista sakop sa politika ng dinastiya o aliado sa politika ng dinastiya. Ug ang politika ng dinastiya, pakita din silang braso, sige, 1 million votes din isugbo. Kuhaan ni among proyekto. Tan-aw na to og unsay imong mahimong kining 1 million votes namo din isugbo maadto ni pikas. Hadlok kayo ang mga political leaders. Ang nga mo'y nagda sa puntil dito sa kauluhan. So, asa magsugod? Wa sila kahibaw. But maybe, anak ta magsugod, asa ta makasugod. Maybe sa atong kaugalingong kapasidad. Lukat tag sidula, di ta manglakton. Di ta mangitag fixer. Kita mismo yung linya dito. Pagkuwag sidula. Kuha tag business permit, bayad ko ta. Sa tukma yung business permit. Di ta mo agi og fixer. Di ta mo manglakton. Moagi musubay kita sa proseso. Pero atong i-document ang transaksyon. Binuangan ta, ingnon ta nga, si Dula sir, ibutang lang nato og kining bayri ko og 100, butang nato 50. Para dali na kayo ka sir, di na ka maglinya. Ikaw nagdali sa sugot lang ka. 50 rin na si Dula, 100 imong gibayad. Of course, 50 rin to as gobyerno. At 50 to ana sa fixer. Yung kanang ginagmay ba ng mga transaksyon ni Ingon Ana? Magkatawa tayo mo, ginutod pa ginanay mo liyo. Ana ta magsugod. Bayad kag buwis. Sa imong yuta, bayad kag professional tax. Subay sa proseso. Ayaw pang lakton. Na kay transaksyon sa nagkalilain nga mga ahensya, mga gobyerno man, mga private sector man, tinarong ang transaksyon. Ayaw pangitag shortcut. Ayaw pangita og laktod. Ayaw pangita og pabor. But of course, mayin ka, yung musubay tali, yung uban, di man musubay, yung sumay ito nag-anan. At least nakasugod ta, kung subay sa mga lagda. O maalkansi ta sa pagsubay sa itong mga lagda, mas maayo na. Kaysa maginansya ta sa itong pagpanglaktod. Mas dako tag tulubago, nag-Ash Wednesday ba tagahapon. At tul sa Ash Wednesday, gipahinungnuman ta sa abog tagikan, sa abog tapauli. Sa ito pa, kung mamintaha ta, dunay giandam ang labaw magagagahom nga ganti or bugti sa atong pagpamintaha. Nabitay usa ka post sa Facebook karon nga ako nabasahan. Mahitungod sa karma. Na ang karma kuno kasagaran kay karon kuno tuiga 2024 sigon ani mga numerologists nagrepresentar kuno ning 2024 og number 8 maybe kay duha ka 2 o usa ka 4 so number 8 ya kuno number 8 mao kuno nay numero sa karma so karon kuno tuiga duna gyud karma na mahitabo ya karma kuno mahitabo karon tuiga talagsaon kuno kaayo almost earth shaking na mausab gyud ang dagway sa atong kinabuhi, mausap ang dagway sa atong nasod, mausap ang dagway sa atong kalibutan, sa karma.
Doon ako na'y dako kayo nga paghitabo, pagbalanse sa mga nangaging nga mga insidente. Kay mao kuno ni ang definition sa karma. Doon ako ng mga tao nagtuo nga ang karma panimaus. Nga kung mabintahaan ka, makabaos ka, mo na karma. Ngadto sa nibiktima nimo. Pero dili ko no. Ang karma is a force of nature. For lack of better terms, kana kunong karma, puwersa na sa kinaiyahan. Nga all-seeing, makakita siya tanan sa mga panghitabo. Unya, ang purpose ra gyud ko na ng karma is to balance things out. Dili ko na mamintaha, dili ko ka iduot ana, balance lang. Nakahimo kag kaayuhan, ang mudangat nimo good karma. Gantihan ka sa imong kaayuhan nga nahimo. Nakahimo kag kadautan, tukma nga karma ang mudangat nimo. So kung grabe imong gibuhat, grabe sad ang karma nga imong madawat karong tuiga. Kay kun mubaos kuno ka, imo bang gamiton imong kamot? Kay natuo ka nga mao nay karma, imong bawsan. Pagbawas nimo nasubraan, ikaw na siya utangan. Magpaabot sa og bad karma sa umaabot. Yang karma, grabe pa kuno na sa akyat bahay, di ka kahibaw gano sa na mo strike. Muigo ng karma sa higayon na di kang kabantay. Sa higayon nga wa ka magpaabot. Mao na ba na natin naganan? Batok sa grabing nagbuntaog, lapad, na bugat kay nga problema sa pangurakot sa atong nasod. Mangandoy na lang ta og karma. Mangandoy na lang ta og divine intervention na ang labawng makagagahom na bahala sa tanan. Or maybe, panahon na magsugod na atong gagmay nga sinugdanan. Na posibleng atong kasugdan sa kinitrukang kampanya batok sa pangurakot. Niaw-aw naman si CB na baskog na mar. CB, come here. Sa ilua. Wa makalahutay si CB sa itong programa kay doon siya kakulian sa panglawas. Pero murag naulian na. Kaya ni anak. Sige nag-aw-aw diri sa among background. Salamat sa inyong paring nga pagsubay. Paring nga pagpaminaw sa itong panahon dayong kilom-kilom. Uban ni Dr. Iris o ni CB. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsuporta o pagsalig sa atong mga programa.